Hi guys! Welcome back sa akong vlog. Ako din si Juliet. Ug karon dadon ta mo sa usa ka bag-o nga tambayan duol ra sa among area. Pero imagine karon pa mi nakaari dire. Welcome to Higala Ridge Campsite. Diri ra ni makita sa Makapaya, Kamaman-an CDO. Kung ganahan mo og chill vibes, nature feels ug nindot nga view sa city lights, perfect kaayo ni para sa inyo. Guys, surprisingly duol ra gyud kaayo ni nga campsite gikan sa among area. Munang nakaingon gyud ko, usahay naara sa atong palibot ang nindot nga mga spot pero dili na to ma-appreciate dayon. Pag-abot pa lang namo daan, na feel na nako nga relaxing ang lugar kay surrounded by trees ug fresh nga hangin. So mao ni guys, pag-abot namo, makita dayon nimo ang open wide space sa campsite. Kung ganahan kag camping with barkada or family, nice kayo ni nga spot. Pwede ra ka magdala og camping chair, then chill lang ka diri. Nindot sab kaayo ang vibes kay dili crowded, mao gyud ni ang perfect place para makapahuway gikan sa stress. Ang pinakanindot gyud diri guys, mao ni ang overlooking view. From here makita nimo ang tibuok syudad sa CDO. Labi na kung gabi grabe ka romantic ang city lights, murag diamond sparkling sa layo. Kung mahilig mo og photography or reels, nindot kaayo diri nga spot para sa inyong content. Every angle is Instagrammable gyud. Karon pa gyud ko nakaingon nga sayang nga dugay pa mi nakabisita diri. Naay cafe langit ug ang kilalang resto dapit ra kaayo diri. So after camping or chilling, pwede ra dayon mamukaon. Sulit gyud ang experience. Pero guys, reminder lang gyud ha, bugnaw kaayo diri, labi na kung gabi maunang kung plan ninyo mo anhi, ayaw gyud kalimti ay magdala og jacket or sweater or bisan blanket. Better prepare kaysa magtugnaw ka unya dili na ka ma-enjoy sa view. So nangita mo og bag-ong tambayan diri CDO nga relaxing, affordable ug nindot para sa sunset, coffee ug city lights. Ari na gyud mo sa Higala Ridge Campsite. Dool ra ni dapit sa Makapaya, Kamaman-an. Support local destination gyud ta guys para mas mudaghan pa ang nindot aning mga spot nga makarelax ug makahatag og peace of mind. Salamat kayo sa pagtan-aw sa akong vlog. Don't forget to like, comment, and share aron daghan pa makabalo ani nga lugar. Ug syempre kung wala pa mo nakasubscribe, please click that subscribe button para updated mo sa sunod nako nga adventure. Kita-kits ta guys. Bye-bye!